Assalamualaikum. Ako po si Alia and welcome po sa aking channel. Kung bago po kayo dito, please consider subscribing and paki-click po ang bell button para ma-notify kayo kapag meron akong mga bagong videos na i-upload. At kung dati naman po kayo dito, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsusubaybay sa aking channel. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang Bisaya dialect. Ito ang mother tongue ko. At dahil marami akong mga kaibigan na gustong matuto sa salita namin, kaya naisipan kong gumawa ng video na ito. Magbibigay po ako ng mga random questions in Bisaya dialect, mga kasagarang pangutana sa Bisaya, at ang mga greetings and replies sa Bisaya. Dito, nilalagay ko po ang English, Tagalog, Bisaya translation. So kung isa po kayo sa mga gustong matuto ng Bisaya, sana po ay makakatulong ito sa inyo. Words to remember, mga salita na dapat tandaan. Mauni ang mga pulong nga kinahanglan imo jud mahinumduman kung gusto ka makahibalo sa Bisaya nga dialect. Umpisahan na po natin. Morning, umaga, buntag. Morning, umaga, buntag. Buntag. Noon, tanghali, udto. Noon, tanghali, udto. Udto. Afternoon, hapon. Sa Bisaya, hapon din. So, ang Tagalog at Bisaya, parehas lang na hapon. Evening or night, gabi sa Tagalog, gabii sa Bisaya, gabii. Gabii. Good, mabuti or maganda. Sa Bisaya, maayo, maayo, maayo. Greetings in Bisaya. Pagpangatahuran sa Bisaya. Good morning. Magandang umaga po sa Bisaya. Maayong buntag pa or maayong buntag ma. Please take note that we don't use po in Bisaya. Hindi po kami gumagamit ng po sa Bisaya. So if you are talking to your father or to your mother or anyone, just directly address your greetings to that person. Say for example, you are talking to your father, maayong buntag pa, or if you are talking to your mother, maayong buntag ma. So ganito lang po sa Bisaya. So sana po clear sa inyo ito. During noontime, magandang tanghali po, maayong udto manong or maayong udto manang. Manong is kuya sa Tagalog, older brother. Manang is ate sa Tagalog, older sister. So if you are talking to your older brother, just simply say, maayong udto manong. Or if you are talking to your older sister, maayong udto manang. So ganyan lang po. Good afternoon, magandang hapon po. Maayong hapon dong or maayong hapon day. Dong or dudong refers to a boy. Day or inday refers to a girl. So if you are talking to a boy, just simply say, maayong hapon dong or maayong hapon day if you are talking to a girl. Good evening, magandang gabi po. Maayong gabi iyo or maayong gabi iya. Yo or yuyo is chuhin, uncle. Ya or yaya is auntie, tiyahin. So, if you are talking to your uncle, maayong gabi iyo. If you are talking to your auntie, maayong gabi iya. Good day. Magandang araw po. Maayong adlaw. So, if you are talking to your father, maayong adlaw pa. If you are talking to your mother, maayong adlaw ma. If you are talking to your older brother, maayong adlaw manong. If you are talking to your ate or older sister, maayong adlaw manang. If you are talking to a boy or to a man, maayong adlaw dong. If you are talking to a girl or to a lady, maayong adlaw day. If you are talking to your uncle, maayong adlaw yo. If you are talking to your auntie, maayong adlaw ya. So ganyan lang po sa Bisaya ang greeting. So
Hopefully, meron po kayong natutunan sa greetings namin sa Bisaya. Words to remember. If someone says maayong buntag, ang reply or ang tubag ay maayong buntag pud. Just simply add pud, which means to. So maayong buntag pud, maayong hapon pud, maayong udto pud. So ganyan lang po. Just add pud, which means to, if you want to reply to a greetings. Okay, so let's proceed. How are you? Kumusta ka? Ang reply or ang tubag, mabuti naman po sa Tagalog. Sa Bisaya, maayo ra gihapon, okay ra gihapon, mao ra gihapon, or sometimes ang isasagot nila ay buhi ra gihapon. So ganyan po. So maayo ra gihapon means still good, okay ra gihapon, still okay, mao ra gihapon, still the same, buhi ra gihapon, still alive. So ganyan lang po kasimple ang ang pagsagot ko sa greeting sa Bisaya. So sana po may natutunan kayo dito. Mga questions. What? Ano in Tagalog? Unsa sa Bisaya? Unsa. When? Kailan sa Tagalog? Kanusa sa Bisaya? Kanusa. Where? Saan? Sa Tagalog? Asa sa Bisaya? Asa. Why? Bakit? Sa Tagalog? Ngano sa Bisaya? Ngano. Who? Sino? Sa Tagalog? Kinsa sa Bisaya? Kinsa. How? Paano sa Tagalog? Unsaon sa Bisaya? Unsaon. So dito, magbibigay po ako ng mga halimbawa ng mga tanong, mga examples. Okay, say for example, what is your name? Ano ang pangalan mo? Unsay imong ngalan? Nilagyan ko naman po ng mga kulay, may mga shade po ang mga kahulugan niya. So say for example, the color red, name, ibig sabihin, pangalan sa Tagalog, ngalan sa Bisaya. So, madali lang naman po ito intindihin siguro. So, ganyan po ang nilagay ko. Nilagyan ko siya ng kulay para madali ninyong makita kung ano ang ibig sabihin nito sa Bisaya. So, what is your name? Unsay imong ngalan? Unsa, what? Ngalan, name, imo, mo, your. So, dinagdagan lang po ng tulad ng unsa, dinagdagan lang ng Y as connector, tapos yung imo, dinagdagan lang ng NG as connector. So, unsay imong ngalan? What is your name? Ang tubag, the reply is, my name is, for example, my name is Aliyah. Ang pangalan ko ay Aliyah. Aliyah akong ngalan sa Bisaya. I am Aliyah, ako si Aliyah. Sa Bisaya, ganun din. Ako si Aliyah. So, ganun lang po. So, ulitin ko, unsay imong ngalan? What is your name? What happened? Anong nangyayari? Unsay nahitabo? Unsay nahitabo? What happened? So, nahitabo, happened. What happened to you yesterday? Anong nangyari sa iyo kahapon? Unsay nahitabo nimo gahapon? Unsay nahitabo nimo gahapon? Gahapon, kahapon sa Tagalog, yesterday sa English. So, gahapon, yesterday. Unsay nahitabo nimo gahapon? What happened to you yesterday? What is your work? Ano ang iyong trabaho? Unsay imong trabaho? Unsay imong trabaho? What is your work? What are you doing now? Ano ang ginagawa mo ngayon? Unsay imong gibuhat karon? Unsay imong gibuhat karon? What are you doing now? Karon, ngayon, or now. So, unsay imong gibuhat karon? When, kailan, kanusa. When will you start working?
Kailan ka mag-uumpisang magtatrabaho? Kanus-a ka magsugod og trabaho? Kanus-a, when, magsugod, start, trabaho, work. So, kanus-a ka magsugod og trabaho. When will you go? Kailan ka aalis? Kanus-a ka mulakaw? Or kanus-a ka mugikan? Kanus-a, when, mulakaw, aalis, go, mugikan, aalis, go. Same lang po. So, depende po kung alin ang gusto ninyong gamitin dyan. When did you go there? Kailan ka pumunta doon? Kanus-a ka ni adto didto? Kanus-a ka ni adto didto? When did you go there? Dito, didto, doon, or doon, there. So, kanus-a ka ni adto didto? When did you go there? When did you stop working in the market? Kailan ka tumigil sa pagtatrabaho sa palengke? Kanus-a ka ni undang og trabaho sa merkado? Kanus-a, when, ni undang tumigil, stop. Merkado, palengke, market. So, kanus-a ka ni undang og trabaho sa merkado? When did you stop working in the market? Where do you live? Saan ka nakatira? Asa ka nagpuyo? Asa ka nagpuyo? Where do you live? Asa ka nagpuyo? Where are you working? Saan ka nagtatrabaho? Asa ka nagtrabaho? Asa ka nagtrabaho? Where are you working? Where are you going? Saan ka pupunta? Asa ka padulong? Asa ka padulong? Where are you going? Where is the airport? Saan ang paliparan? Asa ang airport? Asa ang airport? Where is the airport? Where are your parents? Nasaan ang iyong mga magulang? Asa ang imong ginikanan? Asa ang imong ginikanan? Where are your parents? Ginikanan, parents. Asa, where? Where did you study? Saan ka nag-aral? Asa ka ga-eskwela? Asa ka ga-eskwela? Where did you study? Why? Bakit? Ngano? Why did you cry? Bakit ka umiyak? Nganong nihilak man ka? Nganong nihilak man ka? Why did you cry? Nihilak, cry. Why did you laugh? Bakit ka tumawa? Nganong nikatawa man ka? Nganong nikatawa man ka? Why did you laugh? Nikatawa, laugh. Why do you smile every time you see him? Or why do you smile every time you see her? Bakit ka ngumingiti tuwing nakikita mo siya? Nganong mupahiyom man ka kada makita nimo siya? Nganong mupahiyom man ka kada makita nimo siya? Ngano, why, mupahiyom, smile, makitaan, see. So, nganong mupahiyom man ka kada makita nimo siya? Why do you smile every time you see him? Or why do you smile every time you see her? Why are you here? Bakit nandito ka? Nganong di aman ka dire? Nganong di aman ka dire? Why are you here? Here, di a, dire. So, nganong di aman ka dire? Dire, here. Why are you here? Why did he leave or why did she leave? Bakit umalis siya? Nganong nilakaw man siya or nganong nibiya man siya? Nganong nilakaw or nganong nibiya? So, parehas lang po yan. Depende po kung ano ang gusto nyong gamitin dyan, kung alin ang gusto nyong gamitin. So, nganong nilakaw man siya? Why did she leave? Or nganong nibiya man siya? Why did he leave? So, parehas lang po yan. Why are you early today? Bakit maaga or bakit napaaga ka ngayon? Nganong sayo man ka karon? Nganong sayo man ka karon? Why are you early today? Sayo, early. Karon, today. Who is your companion? Sino ang kasama mo? Kinsa imong kauban or kinsa imong kuyog? Kinsa imong kauban? Kinsa imong kuyog? Who is your companion? So, kinsa imong kauban? Kinsa imong kuyog? Who is your father? Sino ang iyong ama? Kinsay imong amahan? Kinsay imong amahan? Who is your father? Who is your mother? Sino ang iyong ina? Kinsay imong inahan? Kinsay imong inahan?
Who is your mother? Who is your husband? Sino ang asawa mo? Kinsay imong bana? Kinsay imong bana? Who is your husband? Bana, husband. Who is your wife? Kinsay imong asawa? Sino ang asawa mo? Kinsay imong asawa? Who is your wife? Asawa, wife. Who is your teacher? Sino ang iyong guro? Kinsay imong maestra? Or kinsay imong maestro? Who is your teacher? Who will go with me? Sino ang sasama sa akin? Kinsay mukuyog nako or kinsay muuban nako? Who will go with me? Kinsay mukuyog nako or kinsay muuban nako? Parehas lang po yan. So, depende po kung alin dyan ang gusto ninyong gamitin. How to make this? Paano ito gagawin? Unsaon ni paghimo? Unsaon ni paghimo? How, unsaon, paghimo, gagawin. So, unsaon ni paghimo? How to make this? How to go there? Paano pupunta doon? Unsaon pag-adto didto? Unsaon, how, pag-adto, to go, didto, there. So, unsaon pag-adto didto? How to go there? How did you come here? Paano ka nakapunta dito? Or giunsa nimo pag-anhi dire? Giunsa nimo pag-anhi dire? How did you come here? Dire, here. How to cook this? Paano ito lulutuin? Unsaon ni pagluto? Unsaon ni pagluto? How to cook this? How to plant this? Paano ito itatanim? Unsaon ni pagtanom? Unsaon ni pagtanom? How to plant this? Unsaon ni pagtanom? How to open that door? Paano bubuksan ang pintuan na yan? Unsaon pag-abre anang pultahana? Unsaon pag-abre anang pultahana? How to open that door? Unsaon, how, pag-abre, to open, that, ana, pultahan, pultahana, that door. So, anang pultahana. Unsaon pag-abre anang pultahana? How to open that door? So, sana po ay may natutunan kayo sa video na ito. At kung gusto nyo po ng ganitong lesson, ganitong video, mag-comment lang po kayo sa ibaba at nang malaman ko po kung ano ang mga gusto ninyong words na malalaman sa Bisaya. So, maraming salamat po sa panunood. Thanks for watching. Maasalama.